Itago lang ko sa pangalang Maria, kuya. Dili na ko tinuod ka pangalan. Binyo na ko karon og doon na duha, tulo ka mga anak. Doon na may tulo ka mga anak sa akong bana. Gasibani. Abi ni mo, kuya, taod-taod na kinig akong kasinatian ang panagpabiling labas pa sa akong panumduman. Bawa sa first time na ako na pagsunod dinig inyong programa. Nahagit na yun ko. Gumikan kay gawas nga dindot siyang paminahon. Makahatag pagitag pagtulungan. Pinaagi sa ito kasi natian nga sa uba. Abi ni mo, Kuya Rick, mas maayo gudi ay nga maulipon ta sa gugma kaysa sa kwarta. Bisag haskang silisura sa gugma na walay kwarta. Pero okay ra, kuya. Kay mag-unsa madag kwarta kung walay gugma. Mahimong kawang ang tanan, mahimong useless ang tanan. Bisan og kwartahan. Pero gubot kaayo gumikan kay walay gugma. Wa gi kapuslan. Aron nga inyo masabtan, kuya. Kinig akong kasinatian sa kinabuhi. Sugdan ko sa sinugdan ang tanan. Kadali lang. Ay, Bunny. Happy anniversary. Ay, same to you, Bunny. Happy anniversary. Naibulak ay. Para ni mo. Pasensya na nga. Pasensya na. Maria ga. Di kasingot-singot pa ko. Wow, thank you kaayo, Bunny. Uy, no, niapa kita ay. Bumbels. Pasensya na po. Ikaw, uy. Pasensya na. Sayod na ba yung kangagikan po ko sa uma? Kakairing ni mo, uy, Bunny. Bisan og bumbels ni, pero bisan og tunukon, pero ay, lipay na kaayo kay ni, uy. Uy, ibutang sa na imong sundang, uy. Nagtakin ka pa man taon sa imong sundang. Din ka pa man daikikan. Ay, sayod na ba ka? Gikan pa ko sa uma. Muna ka. Pasensya na kaayo. Saon ba nga? Wa ba ko makalugsong? Wa ko makalugsong dito syudad. Sinsya kita, Maria. Pero bisan og bumbel sa na akong gihatag ni mga bulag. Pero ang akong kasing-kasing kanunay gyud ganaani mo. Duwikan kay gimahal ti ka. Og tulo na ta ka tuig. Happy anniversary. Bitaw no. Dali aragit sa panahon, oy, Bunny. 3 years naman di itanong nga kitag yun. Oh, ako balikon ha. Thank you kay na imong flowers. Nagyahatag mo na rin ako. Ay nagunaw na Ang abi ni mo, usalay akong gipangayo ni mo. Yaon ta, diligi ka mabago. Bisan naging anyag atong sitwasyon. Pobre kaayo ko nga ibong hinigugma. Dili na ako mahatag. Ang gusto ni mo nga. Paganindot kaayo mga butang, pero ang gugma nga tiunay ako ikahatag ganap mo. Salamat kaayo ha, Bunny. Swerte kaayo ko nga ikaw ang himo na kong hinigugma. Wa gawas pa ini. Buutan ka pagyud kaayo. Uba gyud ko nagbahay. Nga kita gyud, Bunny. I love you, Maria. I love you, Bunny. Sige na. Hey, madiretso sa kusbahay. Uya, ugma ha. Manuloy tayo syudad. Oh, ikaw good. Manuloy Magpaabot tayo lang dito. ko. Kay, siyempre, anniversary man nato. So, ugma lang tayo maduloy. Doon na di ay kay kwarta diha. Sus na gamay. Hindi mapupwede nga. Dirata sa ato. Siguro mo tanaw po mga pulis dito syudad. Kaya basig matagawa na taan eh. Sige ha. Excited na gid kaayo ko ha para ugma. Sige ha, mapaabot jud ko nimo. Sige, Maria. Ato na ko. Bye-bye. Bye.
Ingon ni ato aga nahitabo kuya. Nga diin bisan og bombil si bulak ang gihatag ni Bani nga ninako. Pero malipayon kaayo ko gubikan kay nakalimot na gani ko sa akong anniversary o sa among anniversary. Pero si Bani wa gid siya makalimot. Wala gabisan og pobre kayo bombil sila ang mahatag nga bulak. Unya nagkasingot pa nga mihapit nga to sa among panimayo. Pero malipayon kaayo ko. Ug love kaayo nako si Bani. Mao to kuya Rick kapila ra may istorya pagkaugma gid ana. Nanuroy ming Bani dito sa syudad. Og ingon ini kuya. Aga nahitabo samtang naa nami sa kinig syudad. Uy, honey. Honey. Kanindot na din sa syudad. Ay, Oh, siyempre. Labi na kung kanabalambuon kay nga syudad, hindi kaayo. Tanawa na uy. ko. Wala, uy. Natagas ka sa mga building. Oo, no? Unya ba ang mga babae ganing mga lalaki ay nindot ka ilang mga bistin, no? Ah, oo, uy. Siyempre, kinakaman sila nindot ka trabaho. Oo, uy. Kaya kung nakagraduate ba lang po ko, siguro. Diri po ko syudad po yun. Uy, unya. Uy, nindot ay kahit salita ang sali ng sini, oh. Wala, uy. Wala, uy. Love story man di ay ni Oo. honey. Nindot ang tanak kayo itanaw, Maria, pero susunod na lang siguro na itong lugsong din. Ha? Sayod na ka. Ay, sige, uy. Okay na, uy. Wapod baya na ako damang nga makalugsong di ita din sa syudad karon. Abitaw, saman, igutom na ka. Oo. Gigutom na kaayo ko, eh. Tana. Mag-aunta dito sa atbang ay kang dako bitaw nga building. Sige. Ana ay ka luto-luto diya sa gawas ay. Ta. Aha. Di ay? Naap ba ay? Nagkwik-kwikan ba? Ah, Kaya ta kay para mabusog kita daga-daga tumapalit. ay, apin na ako dito sa atbang. Ay, Unsa? wala, Maria? uy. Okay na kaayo na ako, uy. Ah. Honey. Sige ka Basta nagkwik-kwik. ikaw ako ang kauban. Okay na kaayo ko. Okay, salamat kayo. O ta, pag-aon ta. Dahil quick-quick nila diha. Kanang ulo bitaw nga gi-pride. Nah, labi kayo na ta. Ay, kaluo. Sige na. Basta kay Maria, kining tanan timaan sa kong gugma. Nga bisan og wala ko'y kwarta. Pero akong tinguhaon ka baligaw. Sige, salamat kaayo, ani, ha, Bani. Thank you kaayo. Ingon ni ato aga nahitabo Kuya Rick. Ngadiin bisan og mao to kuya gapila ra ba istorya? Gubikan kay nasuguan lagi ko sa akong inahan nga bagumpala dito syudad. Dito sa merkado. Mao to ga napugos ko kuya ug nagido sa haragin ko. O gapila ra may istorya samtang nagpaabot kog sakyanan. Kilid sa dalan. Igo di kuya Rick. Ang nahitabo. Ay, kadukay bagini mga motor. Uy, init na bagi kaayo. Ay, asa naman yung mga sakyanan, uy. Karoon na hinuon nga mapauli na ko. Mga waka na hinuon. Ay, kainit kito, uy. Ay, ay.
Kainit, uy. Ay. Maria? Uy, Maria? ako ay magitawag. Oh, sakay na. Yatod ta ka sa inyo. Apan, kinsa ka man di ay. Wa ka na di kailan ako. Time ha. Kadiyot sa akong Tagalog, akong helmet. Wa ka paghihapon kailan ako? Ay, hala. Brian? Oh, Hala, ikaw giday ni Brian. Hala, uy. Tugadugay na mga na makita, Brian. mao lagi. Sakay na, yatod ta ka sa inyo. Ha? Oh. Wala ba kayo masuko? Sus, ay nagkaulaw. Silingan na bitaw tag-barangay. Sige. Sige, Brian. Masakay ko kay. Init na pagkaayo ay. Sige, Huwag sige. yun, mga motor karong panahon na, uy. Sige. Sige, sakay na. Bato na ta. Sige, tana. Laypay ato, Maria. Oh, Doon na ba kayo ni Gugma ron? doon na, Brian. Mao ba? O, dugay-dugay na mi. Mag 3 years na mi kapin. Ikaw, kumusta ka? Iya. Nagkahuman man tuod sa pag-eskwela o doon ay trabaho, pero maghihinig Gugma. Ha? Mao, Wala lagi. posible ka ayo eh. By the way, mga kog number ni mo ha. O niya, pag-abot na to sa inyo. Okay na ba ni mo? Sige. Sige, Brian. Ayun niya to, nahitabo Kuya Rick. O gihatod gid kong Brian ngadto sa abog panimay. Gadiin dito na ako nasairan. Kaya si Brian, nakahuman gid siya sa pag-eskwela. May classmate pala gid ni Brian sa elementary. Boto halos wa na ko na kailan niya. Kaya nausap na bago gid so. Kaya pila na gud katuig ang bilabay ko yan. Yawa may nagkita ni Brian. Mao to kuya pila ra ba istorya? Usa ka adlaw ni ana nahibong ko. Kay mi ring ba akong cellphone. Okay ko ni Kuya Rick, agahitabo. Hello? Yes. Hello, Maria. Ay, kinsa ni? Si Brian eh. Imo ni number, Brian? Oo. Nadawag lagi ko kay gusto to ka nga imbitahon na nung syudad. Unsa? Oo. Mga dutaog siyudad? Oo, mag-aon ta bisag. Mas dito ba manuroy niya? Mag-aon ta sa maglamian nga pagkaon. Sige. Mananghin usa ko sa akong mga ginikanan ha, Brian. Sige. Pero paabot ti ka ha. Paabot ti ka da sa dalan unya. Pero musugot tayo mo ginikanan, text na lang dahil ako kaya ron nga makuha ta ka diyan sa inyo. Ay. Oo. Sige ha. Kay manahidayon ko sa akong mga ginikanan kang nanay o kang tatay. Sige Maria, sige. Bye-bye. Sige. Bye, Brian. Bao to kuya nahitabo. Abi ni mo Kuya Rick, nagduha-duha ko sa pag-uban nga ni Brian ni ato baga panahon na. Pero gubikan kay, siyempre kaila lagi. Classmate ako kadi adto. Naulaw po ko sa pagbaliban. Mao to gabi sugot malagi ang ako mga kidikanan. So gikuha dayon ko ni Brian ngadto sa mo primay. Og milarga mi sakay sa sigul motor ni Brian. Padong sa syudad. Abi ni mo Kuya Rick na ito baga panahon na. Dito pagig ko nakatilaw og lamian kay gabaga pagkaon. Gida akong Brian sa tulo ka klase gabaga fast food chain. Labian kaayo gabaga pagkaon nag akong natagamtaman. O gani nananaw pamig sini.
O diya pagkahumani adto kuya. Wa ko makabantay nga ang katapusan na bugadtuan. Mao ang lugar kuya ga. Kamirang duha. Lugar ga din. Ni adtong tungura pa pug ko nakasuod. Lugar ga usaray bintana. Abi ni mo kuya. Gusto ko haon ni Brian nag ako pagkababae. Ug dala sa mga pagpasalig, gabisan unsay mahitabo, andam kuno niya panubagan. Ag kunon lang kuno diha ako pagkababae. Ug gani nanguyab siya gadin ako. Pero wa na ko sugta kuya gumikan kay naa lagi. Si Bani, ga ako gidigugma. Akong nabalibaran si Brian kuya, wa na ko sugta. Pero nagmilampos gid siya sa ang tiguha. Gamakuha ako pagkababae. Mao to kuya rin kapila ra may istorya. Usa ka adlaw di ana. Samtang naara ko sud sa akong panimahay. Sabo panimahay. Igo di kuya rin. Agdahitabo. Kalain sa kong lawas. Sukag yung ko ikadaghan. Nasamang ko O Maria, Ay pa. gano'n man na? Gano'n gasuka ka man? Lain ako ang ginawa pa. Ikabuhi man ko pa uy. Uy, o sabay ikaon dahil mo? Wala man pa. Katura man. Lauoy ganinang buntag. Sige, nabasig na hanginan ka lang. Tayo haplas dito ay sa taas. Panghaplas Pa, dito. lagi pa uy. Ako lang. Muatas ako pa. Murogi ko malipong ini pa. Sige. Ato na Maria. Igo ni Adto aga nahitabo kuya Rick o gikulbaan ako pag-ayo. Gumikan kay ni Adtong higayon na pa ko nakasinati og kanabag kalit ga malipong o niya kasukaon o niya luod kayo ang akong ginawaan. Kuya Rick nabalakan ako. Mauto ga, ilara maistorya. Bipalit ko og pregnancy test. Og dito akong nakumpirma. Ngamhapdos ko kuya. Nagsaba ko gumikan sa gihimo ni Brian ganun ako. Mauto kuya ga, way paglagan. Ako na yung gitawagan si Brian. O gigon ini, agdahitabo. Ginoo ko. Nabalakad ko na kong kahintang karon. Maayo pa siguro eh. Tawagan ako si Brian tungod kay iyaha man eh, mabdos na gid ko sa iyang gibuhat na ko. Katugay niya mo tubag ko eh. Brian, tubagan na yung taon. Brian. Hello? Hello? Maria? Brian. Oh, ano ni tawag ka man? Oh, what's problema? Brian, doon natin problema, Brian. Problema? Gano'n man? Brian. Nagmabdos ka, Brian, sa imong gihimo. Unsa? Oh, Sa akong Brian. gihimo, nabablos ka? Oh, Brian. Og nabalaka ko sa akong kahimtang karon. Klaro harago diha, Maria. Tinuod ka ni Brian. Confirm na Posible usara kay gayon. Dili ko musugot, ana, oy. Dili ko mutuo nga ako na. Doon na kayo higugma, di ba? Brian, nakasayad ka nga ikaw ang nakauhilabot na ko. O Og nasayod wala ko. lain, di ba? Nasayod lagi ko. Gana kahilabot ko di mo, pero dili ko sure kung ako na gumikan kay naa ka na uyab daan. Apon, Brian, wala na. Bisan kinsa na hilabot na ako. Gawas lang ni mo. Sorry, Maria. Brian. Sorry. Dili ko makapanubag, ana. Brian. Eh, basig makapanubag kong bata nga dili akong dugo. Brian, imo lagi ni Brian. Brian, maluoy ka sa... Ang isang pag-unsaon mo, dili ko mutuog ako na. Pasensya na, Maria. Brian. Sige na. Brian, ang saan ka papasabot nga imo ni?
Basta, dili ko madubagan na. Sorry man niya. Huwag bye-bye. Brian! Brian! Igo ni ato aga nahitabo Kuya Rick na nakadugang pa sa kong problema. Nga dili ko nung madubag si Brian sa akong sitwasyon ito mga panahon na. Kuya Rick, sure gid ko. Kang Brian to. Si Brian ay nakamabdos na ako. Kumikan kay wa pa ko hilabti sa akong hinigog mga si Bani. Mauto ko yaga samtang na ako's gawa sa mo panimay. Igo ni hini. Ag nahitabo. Kapait niya ako ang problema karon. Gawas ni magunsal lang ang akong amahan nga. Mahibawi ini. Dahil kung saan ba na ko ni mo papasabot ini tayo eh. Maria, Brian. Brian. ganun hila ka man. Bunny. I'm sorry, Bunny. Nakasalahan ko nimo. Dusa. Ganun na kasa. Usa magugasa. Sultihi ko. Ganun man. Usa Bunny, nahitabo. Bunny, mabdos ko. Usa. Ganun mamabdos ka man nga huwa. Ito magkahilabti. Bunny. Si Brian ang nakaingon ini. Brian. Kinsa man na Brian. Si Brian ako ang kasmit sa una sa elementary. So, buot masabot, nagbunhi ka na ako. Ah, Bunny, gipugos ko niya. ipugos. Ganun nakikuban ka na niya. Pagtaon Maria. ako, tarungan siya na ako. Apan, matad pa niya nga mga online mi dito sa syudad. Tinuod, ipakaon ko niya gamihan mga pagkaon. Gisunoy ko sa mga dagkong mga building. Pero, ang katapusan na akong gisunlan. O sa dahi ka hotel. O dito, iya kong gipahimuslan. Bananap ka tao mo na si Brian. Pagbantay siya na ako. Pero saan ba na ron? Nagkasayo na ba si Brian? Dili niya po nabagan ng tanan, Bunny. Ug matod pa niya nga dihay ko na siya nga mahanini akong gisabak karon. Bunny, na problema ko ini. Kay kung maibaho si tatay ini. Ba't yun di kong tatay? Mao niya ako ang problema karon. Ganun Sorry nahitabo. kaayo, Bunny, kay nakasalan ko nimo. Ganong nahitabo ba rin nato? Gano'n man po ka nakikauban ka man itong laki, ha? Bunny, Paitali. Maria. Bunny, nahitabon na. Ug sorry kayo nga nakasalan ko nimo. Patyon ko gina si Bani. Patyon ko gina si Brian. Patyon ko gina to, Hana. Patyon ko gina. Bunny, sorry pa sa iluwag ko. Naitabo na na ako ni. Pero wala ako gituyo nga maingini ko, Bunny. Mao to aga nahitabo kuya ug waha lagi ko nahimo. May dalagani kay akong hinigugma nga si Bani. Bisabot na ako. O iyang gipanubagan kuya. Aga akong gimambos. Gumikan kay di bagid si Brian manuban. Abi ni mo kuya. Dito na ako na-prove. Naway kapusla na nagkwanta kung walay gugma. Og mas nindot ka mo. Mas nindot ka mo hari ang gugma. Kaysa sa bahay. Kay ikaduha lamang. Kay instrumento. Aga sa lapi din kalibutan. Og mas importante kay nagugma. Kuya, wa na binahimo dito mga panahon. Gisulayan pagpangita ni Bani si Brian. Kay gusto lagi niyang balusan.
Pero wa na diya makita gumikan kay bilayas na si Brian nga to sa ilang barangay. Kuya, giunungan ko ni Brian o ni Bani. Bisan og pinobre, pero gipakaslan kong Bani. Iyang giangkon ang pirmero na kong anak kay iya. Bisag liso na gamo kahimtang, pero balipayon kay iming nag-uban. Kuya, tulo na agabog anak karon ni Bani. Og bisan og lisod ang amo kahimtang, gubikan kay mag-uumar man lagi si Bani. Pero balipayon kaayo ko. Kay naa siya kadunay. Diyan higugman ako. Kuya, salamat sa pagbasa sa kong sulat kaagi. Inaot nga kini nakahatag og pagtulunan ngadto sa uban. Ilabi na sa mga kababayan og kaulitawhan. Kakong bahimo alagad to sa mga babae. Dili buwagan sa kwarta o sa lapi. Gumikan kay ang kwarta. Lumalabay lamang, pero ang gugma mulungtan sa taas nga panahon ug makahatag og kaayuhan sa tanan. Kuya, salamat sa pagbasa. Hinlang kukuto. Maria. Love always finds a way. Kining si Maria, gubikan kay happy ending man ang iyang kasinatian. Mas kuan gyud siya, mas powerful gyud ang gugma kaysa sa kwarta. Di ba te? Tinuod yun na rin. Nabitaw sa punultihon rin nga, bahala ko nang kaog saging, basta kay labing.